A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagtahom nga makalingkawas sa kalisod. Yo, may buntag, nakabakasyon na ba ang tanan? O wala pa, dungan tagbakasyon maski sa damgura. Walang humpay na pangumpra ta diring dapita yet na sa ni order. Mao pagkuha na ko sa akong amo ni hapit na lang pud mi kadali diri. Kabalo ba buon sa ang rason nga no dili mi tagpalitan og baka? Halang kay presyo bayet makapordoy. Sumao to pag-uli na mahaw na lang pud dayon akong amo. Okra og kamatis, himaya na kayo siya ana. Dire ra pud nakuha sa akong mga bagtos nga no mga ora pud sila ugutan. Ako na lang pong gipatulog akong amo sa pikas kwarto no kay para makabakyum na lang pud ta. May na lang makuan-kuan gamay nga abog. Medyo ni alma na akong amo yet. May nang makalangha para sa tagpresko ba? Maaliwalas. Sumato pag humana kong limpyo, gadadali na lang pagod dayon og suot sa sapatos. Naade tayo mission nun jets. Ako to i-check dadtog na pabatong nakita na ako sa dalan. It's a prank raman di ay nanay nakauna bayet. Sayang basketball hoop unta bago pa kaayo. Mao ni diretso na lang kog panghakot aning balde og kayutaan ato diri kay fall na yet tayo to mananom tag-ahos. Gipainom unta ko cherry fair sa una. Oy dili na unta ko mukinto para musirado og pultahan. Adobong Bisaya mo diha. Mo na isa sa akong paborito nga adobo yets. Binisaya ba? Nah, paksit yung bahog mo na yung lutuon. Samot nagparisa nimo nagsukang pinakurat makalungag yung 10 cups with additional losartan and a little bit of kuplido grill. Time sa murag tambal naman sa high blood do. Mo na ngayon lang gyud palabi. Mo na niya akong giingon bayet pagka perfect. Perfect. Kay naabot naman ang mga bagtos, ako na lang po dayon gipaibot ning carrots. What? Let me see. Wala kita maswito aning carrots no? Pwede naman siguro na. So small. Napaisa, lingaw kay siya yets. Dugay na siya sige yaw-yawan ng ulan. Unya kay wala may ulang-ulan din dapita. Mo na ni hangyo na po siya magpa-spray daw siya. May gali wala ra na imbento ang subaw diring dapita. Kasigir kitag balik-balik aning pang-harvest no. Unsaon ta man dili po ni muundag og pamunga. Dayon alangan naman magsayo-sayo mag-igwad-igwad akong i-content. Lahi na dayon akong intro ana. A day in the life sa usa ka bana nga nag-igwad-igwad sa Amerika. Murag akong amo na lang siguro mabili naka-follow ana. Mao na niyang gitawa nga bahala ginagmay basta naa. Salamat sa utanon Lord. Kay ni mata naman ang amo napakuyog na lang po ko niya sa park kay mamudyot lagi ko aning sagbot kay ato ibutang sa atong tinanom nga house. Bayet tabis kay mga nag-walkie nakaingon siguro sila na daot na magado namunit na magkagsagbot. Namalit na lang po dahil may container para sa mga order. Og sa dihang nakakita kog mahiwagang headband. Matik isuot dayon oy mintras gabangag sa mga balde. Mo ni butangan nato sa mga ahos. Yes, nindot ra po ning ahos kay low maintenance ni. Kasagdaan na ni nimo mutubo ra na. 10 months po dahan nimo na ma-harvest sakto next summer. Mawatangin ninyo akong ahos next year. 안녕하세요. Nag-operasyon labada rin ko ano mo ako na lang gi-magic. Ay hala, time sa murag di ni maoda. Unsaon ta man di naman mabalik, gilutuan na lang pud nako og snack, may na lang gyud nari kapalitan diri dapita. Mura ra kag nipalit og turon silingan ba. Kalame. Sumaura to, tapos na maliligayang sandali. Out!